Hapit may nugang may. Kwarta na ba ni? Uy, Jong, namin nagkadala. Mag-snack ta. Ano pa si Eleno? O sa snack? Wala mong kita ibisagpan. Unsa man kahit atong gawi ba? Mga tagbayabas ba mo man atong madal-dal kaon diri sa bukid. Ay tama day no. Eh salin, wala gyud na eskwela. Naptirak ko nga ka wala ka ng eskwela. Diretso ko diri kay mga tagbayabas. Salin. Ano mo? Nadua ka buok. Bakit tayo? Doon sa landong. Doon sa bukid, makakaon tag guyabas. Sulbado na itong kagutom. Ani len, mora man ni madali itong kuha len. Kudang, di ko makontento kung ngane. Manangkamot ko sa eskwela para makakaon ko lamig na pagkaon sama sa Jollibee. Dali no, wala pa ko kakaon ng Jollibee ba? Mang manangkamot ang eskwela daw para makuha na itong gusto. Bitaw len no, pero ang gusto len, makasuga na ta diri len kay ngit-ngit kay pagkagabi eh. Gani daw, ngit-ngit ka dali. Manangkamot ang eskwela para makatrabaho ta sa syudad. Len, pagdikol mo len, sa'yo gusto mo trabaho len. Depende daw, sa karon daw, wapo ko lang hula-hula anak. Ang importante, manangkamot ang eskwela. Pagdakol ako len, gusto mag-technician para ako ning pipasuga diri sa balay. Kay pait kiwi suga. Tara na daw, kay hapon-hapon na biya. Hindi na ko tumulintan itong istorya ko sa una. Pagdakol ako len, gusto mag-technician para ako ning pipasuga diri sa balay. Pait kiwi suga. Gani daw, ngit-ngit ka dali. Manangkamot ang eskwela para makatrabaho ta sa syudad. Ako di ko salamat sa Ginoo ba. Kaya akong pangarap sa una, karon nakatindahan ni Jud ko. Na teknisyan na Jud ko. O sa kalisod sa akong kaagi. Hindi ko pasagdi sa Ginoo. Kumusta na ka to si Eleno?